salamat sa Diyos, no? Kayo ay mga maayo, mabuti, no? Na ako'y pangutana, unsay makababag ninyo sa paghatag sa Ginoo og 100% nga pagtuo? What stop you in giving God 100%? Unsa man? I believe all of you nagduha-duha usahay unsay unahon nako? Pamilya o Ginoo? Unsay tubag? Pamilya o Ginoo? Ginoo. O sige. Kwarta o Ginoo? Sandali lang, kwarta na yan. Una-una sa ta, kwarta na gyud, no? Bitaw, no? Usahay, material things, no? Kanang mga butang, mga makalibutanong butang. Usahay, makapahunong nato, no? Sa atong pagsunod sa Ginoo, no? Usahay natay mga suliran, natay mga problema, natay mga sakit na madahwat, no? Makapahunong nato, no? Sometimes kaning mga trials stop us, but the Lord in our gospel today reminded us that we must seek first His kingdom. Unahon nato, no, ang Ginoo labaw sa tanan. Unsay ganti na inyong madawat? Ihatag kaninyo sa Ginoo ang tanan ninyong mga panginahanglan, no? Pero first requirement, if you are followers of the Lord, if you are followers of Christ, no? Siya ang una. Tagaan nato og importansya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ngano? Kanang kwarta, inyong mga bahandi, aksidente lang yan. Ngayon meron, bukas wala. Dili nyo makuptan. No, dili nyo makuptan ang inyong mga bahandi niining kalibutan. Oo, karon dato mo, pero maabot ang panahon kanang inyong mga kwarta, ang inyong mga bahandi, ang sa pamay inyong mga gipangkuptan diha, ihatag ninyo sa uban. Dili ninyo madala, asa mo paingon, no? Kahit isang singkong duling o ano yun, kanang singko na ay buslot sa tunga, hindi ka mo makadala ni ana, ininang biyaan. So what will you do? Malipayon tong inyong tagaan, samtang kamo makaya mangyayari sa inyo. That's why our gospel, especially our reading in the first reading, encourages us, use the things that you have in order to hold on to God's kingdom, no? Na makuptan ninyo ang gingharian sa Diyos. Because yun lang ang makakapagbigay sa atin ng totoong kaligayahan, no? Totoong kahulugan ng buhay. I have a story, no? This is my favorite story. I personally encountered this woman. Ophthalmology siya. Nagkasakit siya og cancer.
member siya sa charismatic community. Siya, maabi-abihon siya sa pagdawat sa mga tao na mubisita niya. Usahay, bisan dili niya, wala siya kaila, basta mo duol niya, mo kung istorya niya, iyang abi-abihon. I-welcome niya. Maminaw siya, no, sa tao. Kayo ba? Nawa mo welcoming spirit? Mo entertain mo stranger? Ha? Mo entertain mo og stranger? Ang tinuod, dili ana. Itudlungan ninyo sa inyong mga anak. Do not talk to strangers, ha? Do not talk. Oh, di ba? So, unsaon naman? Oh, sa atong ebanghelyo karon, no? Ang dili mo dawat nako, paano na yan? Dili angay ka nako na. So, unsaon nato pagdawat sa Ginoo? Kung usahay ang Ginoo, stranger, usahay sa atong kinabuhi. Unsaon nato pag-ilan niya, no? That's why we need to be open and have a welcoming spirit, especially to strangers. This is what we call hospitality. Tama ba, Nay? Are you hospitable? Ha? Hospitable ba ta? No? Mag-invite ba mo og mga tao sa inyong balay? Magdawat ba mo og mga tao sa inyong balay? Dili, no? Ay hadlok mo na, kanang mga tawhana, tanawang, itsura na! Isarang palay! Sarado. That is hostility. That is not hospitality. Ang tawag dyan, hostility. Na atay mga biases sa atong kinabuhi na dili ta maka-welcome sa mga tao. No? Bakit? Oh, yung kamag-anak mo, mubisita ninyo. Sasabihin ninyo sa inyong hunahuna, naku, no, andi na naman si Inday, mangutang na naman mangayo na naman sa nin, naunsan No? Ibig sabihin, yung inyong pagdawat sa mga bisita, murag na ay belo, na ay cover. Akala sabi, ay, nakabisita ka, Pero ang tinuod di ay, hindi naman itong bisita na ito na mangutang na naman mahurot na naman itong among pagkaon dali kaunsa. Mangayo na sa unsay makita, madala na naman sa naunsa. Naunsa na. That's why, take kaayo, take ang nawong. Mugmay ng mga bisita. Ay, kumusta ka? Nakangiti, labas ang pangil. Bakit? Hostility. No? Hostility. You are really not welcoming your visitors properly. Bakit? Meron kayong mga encounter na negative kaayo. Kaya hindi kayo mudawat og eksakto. O usahay, taas ang kilay. Bakit narito ka na naman? Anong kailangan mo? Ha? Mangayo na sad ka. Wala na akong kwarta. Panunay na lang ka, mangayo. That is not hospitality. That is what we call hostility. Isip mga sumusunod ni Kristo, our attitude must be hospitality. We must be hospitable. Look at the rich woman in our first reading. Nang mo agi si Eliseo, unsa iyang gibuhat, come here. Take a rest for a while. What you need, I will offer you drinks. Di si Eliseo, sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, nakaplagan niya ang usa ka balay na maayo nakabubuton ang tag-iya. At dito, sa mga panahon na si Eliseo madto ni anang lugar, dito siya mopuyo. That's why, ang iyang kauban nakaunahuna,
unsa may angay natong buhaton para niya. And Eliseo knows what that woman need. In spite of the riches she had, bisag tuod dato siya, naa siya'y panginahanglan. Sino sa inyo ang walang panginahanglan? O dili nanginahanglan? Kitang tanan nanginahanglan. Nakita yung mga panginahanglan. And sometimes, only God knows. After you, God knows what you need. Alam ng Diyos. Usahay, dili na nato angay isulti niya. Because He knows already. That's why Eliseo told the woman, next year, magkugos na kag anak nga laki. Unsay tubag sa bayi, ayaw ing taon ako tiawi. Di katuo ang babayi sa mga giingon sa propeta. Pero, namadawat niya, nakahatag og dakong kalipay niya. Ngano, kay maabi-abihon siya sa mga estranghero. Di ba? You want to receive gifts and graces from God? You welcome visitors. Do not close your door to your visitors. Usahay, no? Makapabigat o usahay ang mga visitor, no? Pero we must be hostile to them. But let us open our heart and let us see the face of Christ in them. Tanawa nato ang nawong sa Ginoo sa atong mga bisita. Aron makaalagad kita og maayo. Aron makaalagad kita nila. That's why the Lord said, unsay imong gibuhat alang sa akong mga ubos nga igsuon, imong gibuhat alang kanako. The thing, even if it is a small act of kindness, no? That's why, sabi sa Ebanghelyo, kahit lang bugnang tubig, ihatag nimo sa akong lubos nga igsuon. Gibuhat nimo alang kanako. That is the attitude. That is the way we Christians, we who follow the Lord, must do in our life. We must open our heart and always see other people like Christ. No? Tanggalin niyo ang inyong mga biases. Tanggalin ninyo yung mga masama ninyong mga pananaw sa ibang tao. Kahit yung mga taong iyan ay ika nga hindi magandang itsura. Tingnan ninyo ang puso nila. Naroroon ang Diyos. Jesus na aking kapatid, sa lupa namin bumalik. Iyong mukha'y ibang-iba, di kita nakikilala. Tulutan mo aking mata, mamuhay sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. That is the clue, no? When we are humbling ourselves, then we able to see the face of Christ. Sa pasiuna giingon, unsay inyong gusto na madawat? No? And God knows. He will give you what you want to receive. Sabi ng Ginoo sa atong ebanghelyo karon, madawat ninyo, no? Kung gidawat ninyo ang nagsugo kanako, madawat ninyo ang nagsugo ang Amahan. And when we the Lord, if the Lord is with us, who can be against us? All shall be well. Kaya nga ang sabi sa Salmo karon, mag-awit kita sa Ginoo, no? Kay ang Ginoo maayo, matarong hangtod sa kahangturan. Now, ask the Lord to open your heart so that you will able to see
the face of Christ in other people. When you seek God, you will find true peace. If you seek God, you will find true riches. If you seek God, you will find the truth. When you seek God, you will find life.